nabuang naman Sis, siya akong ay bana. ka pala kang taon, sis. Uy, unsa pa kanya nga, muna rin kasi nung bana. Nagkadugay naman ko na siya. Nagkawala naman ni Gana. Nagkakaroon na. Sa'yo kaayo na siya manatag. Trabaho. Ay, kabala kaya. Ikalimta na nagwanan niya pa. Sa chocolate, hindi man lang maghahatag. Sa isa ka Magpalit po. ka karong chocolate ito sa kwan. Ay, ikalimta na ko pagkayuanan niya. Makamahay, kina siya nga bana na. Ay, na. Hilom na kay. Hilom. Apat na balangga ita kay idad-idaran. Dili pa masakit ningon nga tiguang. Idad-idaran ram niya. Ikalimta naman dayon. Dili man lang makahatag sa isa lang unta ka chocolate. Isang gamay lang gud kay nga chocolate nga. Unta to makaingon unta siya nga. Tamis naman gid unta. Ay, na, hilom. Mauta. Saban. Mauta, kapitana ka raw. Unsa na siya dati? Lapot na kapitana anak. Nagbastok naman siya diyan. Unsa siya? Pinagbahay sa iyong bana. Kaya wala ko na siya tagay pa upuan. Unsa? Chocolate? Oo. Mama ni Bulgat. Apil-apil na pagka. Na. Mangayo ka chocolate, kapitana? Ngayon di ay. Daw tama din ang mga ayot ang chocolate sa tumbana. Bahala gamay naman ng unta to. Uy, kapitana, iya pag kita. Kapitana, ay daghan nang naglisod, uy. Ikaw mangayo ka chocolate, kay mong dagoy nga pambukayo ra man na. Pambukayo ni mong dagoy, pambukayo ni mong. Ako pa ng bana ako sa pangaluan ng chocolate. Naglagot mo ka. Ha? Naglagot ka? Buwang ka ha. Mag-apil-apil ka ha. Tuwa. Gigabaan. Marami ginagigita. Gigabaan. Labdonan na kayo. Kita ako, imong gilabay akong bula, iya ra ba itong yulman? Si Bulgat. Labdonan kayo. Ingon siya akong naong ko na. Dili ko na bagay chocolate. Bagay ra ko nung kayo. Oh, ano tala mo ka? Tinon man pod. Tama na, abog tayo, sir. Sige mo ako. Tama na. Dito mo ang gabaan ka lagi. Labi dito mo gula. Ang ligraan na imong ibot kami ko ay. Tingnan man nga ako dili ako ko bagay sa hawa dira ko dili ta kita say. Diara. Mga amigo, ibot tignan mga ko dili ako ko bagay sa chocolate ka muna gud ako pamukayo daw. Tanaw mo ka. Tinod mambod. Umpak. Mompak lang ka rin dito. Umpak pagin mompak.